Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ada na pud kita mahingala na atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yang mubuhos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ako na usab kinyong Diyos alagad Edwin Academia Acab nga makiguban na usab kaninyo sa lain na usab nga tunga sa takna nga pagpakiguban. Okay, no? Abino on sa tarong adlaw, September na. No? Ayaw mo kumpiyansa maghigala ka adlaw karon nga Lunes. Tibo kalibutan, Lunes, adlaw sa tanan. Adlaw sa nga tanan. Okay, no? Lato pa, kindira daw sa Pilipinas, mahigala, no? Na ilang kita, no? Na we are popular in being a country which starts our Christmas celebration September pa. Oh, the only country, no? Nga magsugod ang Pasko September pa. Matapos po og kanang drinkings January. Matapos og January 6. Ingon na tayo na kahilig kay Pasko. Karon mo hingala, deep September na. Basta. Hapit na yung Pasko na po. Salamat kay mahigala no nga may tag lawas. Okay? Lala, ato dahil nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, og ingon man usab ang atong mga igsunan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao. Ilabi na gyud ako mga classmate. Kumusta naman si Father Obing Masyong, ang atong kora paroko din na sa Maylazi. Og ingon man usab si Father Dami Hiramis, ang atong kora paroko diha sa may kining Himalalon. Og ang ako pong classmate diri sa matun pa Batinggil, no? Ako ang kora paroko usab diha sa Kwasay Parish sa Batinggil. Ayan, no? Kumusta na? Bino arita manghigala, kumusta naman mo, ha? Kumusta naman mo? Ari na ta manghigala sa kining CBCP News. Bino karong adlaw manghigala September 1 sa CBCP News 3-year pastoral plan gilatid atol sa pagtakob sa Golden Jubilee niining tuiga sa kining Diocese of Nueva Cáceres. Ayan, no? Nueva Cáceres. Gani, usa ka misa ang gipahigayon ni Archbishop Rex Alarcon, ang matod pa obispo, archobispo usab sa Archdiocese of Nueva Cáceres. Balita manghigala gikan sa Vatican. Pope Leo nagkanayon ngadto sa mga matud pa miyembro sa grupo sa mga Agustino, no? Mga Agustinians matud pa ni Pope Leo. Peace begins with what we say and do, no? Nga ang kalinaw magsugod gyud sa ato mismong gipanulti ug sa atong gibukat. Sa ato pa kinigid kagubot usahay manghigala aduna gyud kalambitan sa atong sinultihan. Ug ang kalinaw pod aduna gyud kalambigitan sa atong sinultihan ug sa atong binuhatan. Unang niingon si Pope Leo, Pope begins with what we do and say. Ayan, no? Nara, no? May munto na kanatong tanan nang hidaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Binuari na tamang gala sa atong Saint of the Day, September 1. Bueno, ang ato karon nga santo mao si Saint Giles, no? Ang BS or Saint Heli, Hellly. Bueno, kini si Saint Giles is one of the most popular saints in the Middle Ages. Yan, no? 7th century, southeastern France. He built a monastery that became popular as stopping off point for pilgrims making their way to Compostela in Spain and the Holy Land. They also welcome poor people and the sick.
So was invoked as the patron, no, Saint Giles was invoked as the patron of the poor and the disabled. Uy, mo din ni siya patron mga higala, no, si Saint Giles o Saint Heli, ang patron sa mga pobre ug patron sa mga disabled. Okay, no? So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Giles. Abi na rin na tamang higala sa ato ang katikisem sa may atong topic sakrament gihapon, pero ang atong topic karon kabahin na sa humanaman ta sa Eucharist, humana pud ta sa confession, ari na ta sa sacrament of matrimony. Ikalima na ni siya mga higala nga sakramento nga makahatag gihapon makahatag yung dako kayong grasya mahigala kay matud palagi ang sakramento kuan man na a visible sign instituted by Christ in order to give grace. Ato pa may grasya gutang madawat pinaagi mga higala sa kining sakramento sa kasal. Okay. Bino mga higala, number 1, strength to be faithful and patient with one's spouse in life difficulties. Ayan, no? Niya, sanctify moral love and affection. And number 3, special need to bring up children in the fear and the love of God. Ayan, no? Sa ito pa, kinigidi ay kuan, kining sakramento sa kinibang kasal, makahatag ginig dako kayong grasya. Unang-una, kung kasado mo ba, maligon ang imuhang pagka-faithful o sa mana pagka-matinud-anon o kining gitawag nato og mapaubsanon diha sa imuhang asawa o bana o niya of course makatabang pod sa atong pagpakigatubang sa kalisod sa kinabuhi kanang kasaltag simbahan ba pare. And number 2, it can sanctify mutual love and affection. Sa ito pa, ang inyong panagigugma ay mamahimong balaan. Muna din ha, no? And number 3, special need, kining no need to bring up children in the fear and the love of God. Ayan, no? Nga sa ito pa, makatabang yun. Special needed to bring up children in the fear and the love of God. No, sa ito pa makatabang yung dako mga higala. O niya sa Proverbs 18:22, kung makakaplag ko ka og asawa, makakaplag ka og kaayuhan, magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Dios. Uy, grasya gid ay mga higala kining makuan kita. Kuan ba kining gitawag nato og sama gid tag nagrasyahan ta kung ugaling maminyaw ta, no? So magiingon diri, no? Matud pa kun makakaplag ka og asawa, nakakaplag ka og kaayuhan, magpaila ka na nga gipanalanginan ka sa Dios. Tiaw mo yan, ano? Sa to pa dako jud ay kay katabang kung maminyo kita. Kami lang gani kay wa man naminyo kay kung magpakasal ka mo, ano? Kung magpakasal mo na nga alang na itong mga nag-ipon-ipon lang, pakasal ta. Diri sa amo sa diris ka mo sa ayungon ay libreng kasal mga higala, no? Natay libreng kasal ikas duhang Sabado sa bulan, no? Kay kuan man na kanang aron gyud nga madasig ang mga walay kasal nga magpakasal. Every second Saturday of the month na gitay kasal nga libre. Ayan, no? Hala, no? Padayon ta, and of course, sa Genesis chapter 2, verse 24, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang asawa ug siya mubiya sa iyang asawa ug mubiya sa iyang ginikanan, no? Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang ginikanan ug muipon sa iyang asawa ug silang duha dili na duha kung dili usa na lamang. Grasya gid na nga nahiusa ka sa usa ka babae nga imong gihigugma. Ana, no? Dako kay na siyang grasya lang kanimo. Okay, klaro? No? Sa dili lang na mubo sa tarog jutay ha, kay na ako'y busy-busy ko ro gamay ha. Busy-busy ko ro gamay. Wala sa ta istorya pod, no? Kay medyo busy-busy ko ro gamay, no? Klaro ha? So, Lunes karon, September 1 na gyud ug hapit na ang fiesta sa asa man ang fiesta mahigba asa man ang sunod fiesta. Uy, ay mo kalimot ang fiesta karong September unsa man
pista sa Bais. So nagsugod na magani dagway ang nobina, no? Wala pa. September 11 man siguro, September 10 man ang pista diya sa Bais. Ato pa ugma mga higala sugod na ang novena. Yang atong kura paruko din na ang ako si Father Nilo Torres. Kura paruko na siya sa Onas Balhoyo. Daghang salamat o sa ngalan sa itong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, station manager nato si Father Ram, ang akong mga kaubanan nga mga kaparian Lukop Kabisayan ng Mindanao sa Katolikong Simbahan. Ako gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.